Mayong buntag sa tanan. Mag Bible ta mga lods, mga guys. Mateo kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 15 sa dinhi. Ang topic nato karon ang pagkagiw ngadto sa Epto 13. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon, bangon dad-a ang bata ug ang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose, gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagiw sila niadtong gabion na padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Okay. Mao na siya atong pagatunan karon nga buntag. So kay Domingo man karon guys, muna itong content. So kani nga panahon, so ang Ginoo ang nakigsulti sa kang Joseph mao ang anghel o sa Ginoo. So ato makita nga si Joseph nag-ubigid siya sa Ginoo. So kay iya man gibuhat gyud ang gisulti sa anghel sa Ginoo. So nag-ubi si Joseph sa gisugo kaniya sa anghel sa Ginoo. No, kung wala mo sugot si Joseph, patay ang bata no nga si Jesus, matay siya. Kay pati mo siya ni Herodes. So muna nga tungod sa pag-obey ni Joseph, so muna itong Biblia karon nga New Testament tungod sa pag-obey ni Joseph. So kung wala nag-obey sa Joseph, wala tay New Testament karon atong basahon, wala tay kunaan. Kay di man ni himo ang New Testament kung wala mo obey si Joseph. Patyon man to si Jesus Christ, no? So muna siya. So grabe gid ang kasuko ni Herodes sa kuan. Madlok siya nga mapulihan ni Jesus Christ. So ano siya ang naitabo. So sultian sa anghel sa Ginoo nga si Joseph kinahanglan gimubiya. Kay kung dili siya mubiya, na dili matuman ang mga kuan, kay mamatay man ang Ginoo. So walay ni testament karon kung wa mo ubi si Joseph, kay patyon magito si Jesus Christ, no? Ang bata. So grabe yun ang kasuko ni Herodes nga siya mapulihan ni Jesus Christ nga isipare. Kay madlok si Herodes nga siya mapulihan sa iyang pagka ng hari. So anak gina ang tao do nagi mga kuan silos or kabalaka nga malumbaan, no? So si Herodes di sa gusto nga mapulihan ni Jesus Christ, kay gipanagna man nga mahimong hari si Jesus Christ sa mga Hudiyo. So nahadlok si Herodes nga mapulihan siya sa iyang pagkahari tungod sa mga tagna-tagna o tungod na sa mga tagna-tagna. Si Herodes gusto niya nga mapatay si Jesus Christ, kay dili siya gusto nga mapulihan siya sa pagkahari. So di siya gusto nga mapulihan sa pagkahari.
So ana man gyud ang tao. Dili gusto nga mapuli malumbaan sa iyang isig ka tao. So mangita gid sa paagi nga moto si Redis nga ngita sa paagi nga mapatay gid ni si Jesus Christ kay dili sa gusto nga mapulihan sa iyang pagkahari. So muna nga bantay-bantayan gid nato atong kinabuhi. Kay grabe gyud. So ana lang tong kinabuhi. Kay hapit na kalubat.